Karon ang ika-napulo nga Domingo sa ordinaryong panahon o taas-taas pagyod ang atong pag-uban niini nga panahon tungod kay mao kini ang pinakataas nga season sa liturgical calendar sa simbahan. Ug ang atong tema karon nga kabuntagon usa kini sa mga kamatuoran nga sukad pa kaniadto ug hangtod karon ginabarugan sa simbahan. Nga ang yawa mao ang tinuod nga kaaway sa Ginoo ug sa tao. Moagri ba mo ana? Mao kana ang tinuod nga kaaway sa Ginoo ug kanato nga tao. Ang yawa dugay na nga nagpuyo dinhi sa kalibutan ug sa tanan nga mga panahon nga milabay, usa lamang ang iyang tumong, ang pagkawat, ang pagpatay ug ang paglaglag. Nga atong mabasa diya sa Juan 10 versikulo 10. Pero bisan nasayod na ta niini, apan daghan paghihapon kanato ang mailad sa lingla sa yawa. Bisag kabalo na ta niini nga kamatuoran, pero daghan paghihapon nato ang kailad sa yawa. Agkailad pa man gani ng batanon gani, abi niya forever na. Kita na inong Kristohanon, no? Nga usahay ang uban kanato, dugay na kayo nangalagad. Dugay na kayo nahimong Kristohanon, pero hangtod karon ginailad-ilad paghapon sa yawa. Di ta ka matikod nga giilad na di ay ta. Okay? Og labaw sa tanan, daghan paghihapon kanato nga dili makaila og makamatikod nga gigamit na di ay ta mismo sa yawa. Di ba? Daghan kanato nga di ta kabantay nga wa na gihimo na di tang kuan. Gihimo na tang tawagan ni kanang gihimo na tang weapon, no? Sa yawa. Mauna nga karong kabuntagon, maghangyo ko nga kitang tanan mamati aron masayod kita kun unsaon pag-ila sa atong kaaway aron dili na ta mailad pa. Pwede gani nga karon nga higayon gitintal na mo niya nga dili maminaw sa akong mga isulti aron dili mo masayod sa kamatuoran. Pwede, kamulong kong istorya dire, gitintal mo. Ay paminaw anang tambok nga pare, ay paminaw ana. Ay paminaw, kilaay kinadugay ka nagkumagwali. No? Tintalon na, no? Og aron dili ninyo mahibaluan nga nagsinamok na siya ninyo. No? Siguro ang uban sa inyo karon ang una-una nagutuan na dito sa unsay paniud sudan paniud to. Asa ta karon iniguman simba. No, ang akong labunon nagulat sa balay, ang akong hugason, no, ang akong anak wa pa kamata in town, nanan ko diri sa simbahan. Daghan kay mga tentasyon na karon. No? Mauna nga kinahanglan nga ato ng batukan kanang mga butanga. Kay ang atong kontra again, mao ang yawa. Atong mabasa sa Juan kapitulo 8 versikulo 44b nga si Jesus miingon, ang yawa mamumuno sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya modapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kana kaniya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Mismo si Kristo nag-ingon nga ang yawa, natural na lang na sa iya ang pagpamakak. Kay nga naman, siya man ang amahan sa tanang bakak, the father of all lies. Mana ka ng mga bakakon? Say bakakon niyo dire. Ha? Kanang say bakakon niyo dire. Kanang bakakon, say mga yawa pod mo. Na magbantay ta. Timan ang yawa, natural ra kaniya ang pagpamakak. Dili na panington ang yawa kung mamakak siya, dili pareha nato. Nga magkurog-kurog. Halata kayo nga namakak. Father, wala ko datong midweek kay ingani, nagsakit man gud akong tiyan, pero tuwa din sa pantala naglaag-laag.
Kung nagunahuna ka nga ikaw ang pinakamaayo nga bakakon sa tibuok kalibutan, napay mas maayo nimo. Mao ang amahan sa tanang bakak. Ang yawa. Si Jesus mismo nagsulting ang yawa, dili dapig sa kamatuoran. Ang yawa, dili kini pabor sa kamatuoran. Og natural lang gyud kaniya ang pagpamakak. Kay again, siya ang amahan sa tanang bakak. Og dili gayod kasaligan ang tanan nga sugyot sa yawa. Amen? Dili kasaligan ang tanan niyang isulti nato. Miyon ang yawa nimo, ayaw nagbakod kay tulog lang sa adiha. Nga naman nagdomingo karon. Say atong interpretation ay ako gining kuan. Holy Spirit gini nag-ingon. Si Holy Spirit. Espiritu Tonto na, dili na Espiritu Santo. Nagsulti nimo, Mao nga iya kining ipresentar nga kamatuoran apan ang tinuod bakak di ay kini. Dagan kayog mga buhat ang yawa nga wa ta kabantay nganuman kay iya man ang i-disguise. Iya nang taguan ba? Ipakita na niya nato nga murag tinuod kunuhay. Di ba? Ipakita na niya nga makaayo ni sa imo kanato. Pero ang tinuod di ay bakak di ay na. Di ba? Kung mahinumduman ninyo diya sa Mateo kapitulo 4, diya nato mabasa nga si Jesus gitintal sa yawa. Ug unsay gibuhat sa yawa sa iya. Okay? Gi-offeran siya nga kung imo ning buhaton kanako, ako ning ihatag nimo ang mga gingharian sa kalibutan, ang kwarta, ang gahom, ako ihatag sa imo. Okay? Nindot kay paminawon. Pero tungod si Jesus, kay dapig man siya sa kamatuoran, kay siya mismo ang kamatuoran. Mao nga nakaila siya nga kining mga butanga dili tinuod. Okay? Unsa may classic nga example ani, no? Kanang masakit ta, no? Didto kita magpatuthom, magpatayhop, magpaluwa-luwa. Didto sa Binisaya. Kay nindot makig-offer. 1,000 lang, maulian tanan nimong sakit, mahibal-an ako. Unsa na imong mga sakit? At tuo pud ta. Kay abi nato og tinuod kay nindot kayong offer. Pero pag human nato og avail sa serbisyo, nakita nato nga dili di ay tinuod. Kay wala kita mauli sa atong mga sakit. No? Maunang gahom sa yawa. Ilaron kaniya, patuuhon kaniya nga tinuod. Pareha na na mag-order ka sa Lazada or Shopee, di ba? Nindot kita lang na picture. Induta dani, uy, palit ko dani pag-abot di ay perting gamaya di ay kaayo. No? Or nindot kay sa picture pero pag-abot sa personal, bati di kaayo ug itsura. Ingana ang pamaagi sa yawa. Nasabtan ninyo? Ingana pamaagi sa yawa. Ilad-ilaron kaniya. No? Ilad-ilaron kaniya. Mga batanon, sus. Pakiton mo mga gwapo. Gwapo kayo. Gwapo kay nga laki. This heart ang matas. Bae po. Gwapo kayo. Sus. Ang batasan. Sus. Mamunugay man di ay. Manumbagay. Mangulata. O, kinsay na ilad. Di ba? Mauna ang sa atong unang pagbasa karon no nga kabuntagon, di ba? Atong nadungog ganina nga natintal ang babayi. Gitintal ang babayi si Iba. Sa yawa pinaagi sa bitin tungod kay gipakita o gipadungog niya sa babayi nga makaayo og magdala kaniya sa kamatuoran ang pagkaon sa bunga sa kahoy nga gidili sa Ginoo. Di ba? Maayo king yawa, di ba? Yang lanalanahan pag-ayo si Iba. Isa nga kumukaon ka dani, maparehas gid ka sa Ginoo. Di si Iba pod nga nagunahuna nga, lauda nindot man kay maparehas sa Ginoo. Kuha dayon. Wa kabantay nga gitintal day siya. Og didto nagsugod ang sala.
Unya dagan ra ba mo ingon nga sala kuno sa babae, aw sala kuno sa mga laki. Di ba? Nabasa niyo ganina, dungog niyo ganina nga paghusay sa Ginoo, ngano nanago man mo, di ba? Ingon sige ingon sa yun sa gingon ni Adan, ang babaeng imong gihatag nako. Ang babaeng imong gihatag nako maoy naghatag-hatag ani gipakaon ning bunga nga imong gidili. Ang babae pod, dili ako Lord, oy kaning halas oh. Di ba nagtulod-tulod na sila. Nagtulod-tulod na si Adan. Una gitulod niya dito kang Iba, na si Iba gipahid po niya dito sa bitin. Nagtulod-tulod na. Pero wala gyapon malalis nga nakahimo gyapon sila sala. Okay? Ipakita nga maayo aron nindot kay sa atong mga mata. Okay? Daghan na usab nga higayon sa atong kinabuhi kun asa na sinati nato nga abi nato kamatuoran ang atong gibarugan og gihuptan apan usa di ay kini kabakak. Daghan kitang mga panahon sa atong kinabuhi, mga prinsipyo sa kinabuhi nga abi nato mao ni ang tinuod. Pero bakak di ay. Okay? Nalingla ta tungod kay wala nato susiha pag-ayo kini. Nailad ta sa yawa kay man natong isusi god. Dawat ra bang puntag dawat. Di ba? Mo bitaw nga karon di ba kung mag-online shopping mo, ang uban gid sigurista gid kaayo. Kuya, dili pa nako na bayaran, pwede ako sa nang abrihan. Kitanaw nako kung tinuod bagid nga mao gini akong order. Di ba? Ug maayo kayo na nga practice nga naman. Aron nga malikayan gini mo nga mailad ka. Kay pag imo na lang nabayaran nimo, wa na hapay imong kwarta, di mo bawi. Mao na nga susihon gid ato pag-ayo, mao bagid ni ug dapat nakaila gid ta. Okay? Wala tay gitawag nga discernment or pag-ila nga gihimo mao nga ang resulta na nga ilad og nalingla gid ta pag-ayo. Wa man nato susiha. Ako pader naka-speak in tongues ko pader. Abi na nimo og Espiritu Santo nito gikan. Wa di ay nanawag ra day kag mga demonyo sa imong kinabuhi. Sos daghan na gid among naagbat ni Father Asol nga ingana. Abi og mga charismatic ayo kay speaking in tongues. Pastilan demonyo man di ay ang espiritu nga nagpaluyo. Ano man, ungod kay wala tay proper discernment, ato nang gikalimtan ang pagsusi. Okay? Mo nang daghan kaayo pod nga mga relasyon nga nangahugno og nangabungkag. Ngano man walay proper nga discernment. Taka lag dawat, mao na gid siguro ni kay gwapo man taas pag yun. Pasar sa kong standard, mao na gid ni. Di man day mao. Ang ending, wa mo lahutay, nagbuwag ra gyapon. Ikaw ray alkansi. Sayang ang mga panahon o ang mga effort nga imong gihimo. Ngano man, ang mga lalaki pod, laki ni okay, dakog tutoy kani, apa kayo puti. Mao na gid ni. Ay napastilan, di pod mao di ay. Impas. No? Mauna mga importante gid kaayo nga naatay discernment. Igna imong tapad pagbaton og discernment. Discernment ba pag ila ba nga imo ging ila-ilahon nga Lord sa imo gid ni? Di ba usay kanang mag-discern ta sa kabubuton sa Ginoo, listen mi agi kayo. Kay usay magunahuna ka nga Lord. Para gini sa ako or ang pinakauna nga pangutana, Lord, imo gining tingog nga nagsulti nako? Or ako lang ni pagbati? Or tingog ni siyawa? Di ba? Kinahanglan nga ila-ilahon ginato pag-ayo
Mga batanon, before mo manulod og relasyon, ila-ilaha ginyo na, kay basin nagparintiran ninyo na. Pangayoy ginyo photocopy sa PSA, birth certificate. Karon nga itandi gyud nga basig parinti na mo. Sus, daghan na kayo nga biktima, ana. Sus, maayo na kayong uyab-uyab, abot pila ka tuig, sus. Pag family reunion, nagkita, uy, iya man na pag umangkon na iyang uyab. Or iya na igagaw. Sus, ako, nagikoy kaila na. Kaya mo lagi na kay tala-tala raman. Walay proper discernment. Okay? Sagi, ingon ako kaganina, ang tumong sayawa, sukad pa kaniadto og hangtod karon, mao ang pagkawat, pagpatay og paglaglag. Walay maayo nga tumong ang yawa. Wala gyoy plano ang yawa, sukad pa kaniadto og hangtod karon nga maghatag og kaayuhan nato or magdala sa atong kaayuhan. Okay? Dili mamahimong maayo og buutan ang yawa. Timan-in niyo na, Lord, akong gipray si Satan ngay naot nga mabutan na unta siya, Lord. Bisan pag kada segundo ka magluhod at tubangan diri sa altar, di gyud na may mong buutan ang yawa. Kay naay mga tao nga ilang iampo ang yawa. Lord, I pray for the conversion of Satan nga siya mobalik o maghinulsol sa iyang mga sala. Atong timan-an nga dili na kaya himuon sa yawa. Di na niya kaya maghinulsol. Di na niya kaya mag-usab sa iyang batasan. Og labaw sa tanan, dili na niya kaya nga mubalik dito sa langit. Kaya nga naman, tungod kay iyang gipili nga mo rebuilde sa Ginoo. Og tungod ni ana nga pag-rebuilde niya, iyang sala sa pagsupak sa Ginoo, mauna nga sukad kaniadto og hangtod karon, nahimo na siya nga kaaway sa Ginoo. Okay? Ang atong kaugalingon nga pamilya, mga higala, atong mga kauban sa simbahan, usahay atong gitan-aw nga mao ang atong kaaway. No? Atong kaugalingon nga pamilya, abi natog sila ang atong kaaway. Ang bana tan-aw niya iyang asawa nga mao iyang kaaway, ang asawa tan-aw niya ang bana nga mao iyang kaaway. Ang mga ginikanan mo tan-aw nga ilang anak mao ilang kaaway. Vice versa, mga anak ngadto sa ilang ginikanan. Say atong mga isig katawo, tan-aw nato nga atong kaaway. Atong mga kauban sa simbahan. No, tanawan na imong tapad, tanawa imong tapad. So siya tanawag dagway ba na nimo kaaway? Dili na nimo kaaway na. No? Kagwapo ra na. Pagwapo lagi, Pader, palahubog lang. Buutan kay na. Apan, ang atong tema, karon nga Domingo, nag-ingon, ang yawa mao ang atong tinuod nga kaaway. Dili ang Ginoo, o dili ang atong kaugalingon. Klaro kaayo nga buhat sa yawa ang nagpaluyo sa tanang daotan niini nga kalibutan. Buhat na sa yawa. Tanan nga daotan nga nahitabo diri sa kalibutan, buhat sa yawa or yawa ang nagpaluyo ni ana. Amen? Walay lain. Ayaw, di ka pwede miingon nga will ni sa Ginoo. Will ni sa Ginoo nga mahugno ang akong kinabuhi, mabungkag akong pamilya, will sa Ginoo. Pag sure diha, will sa Ginoo nga nagi-divorce sa Pilipinas, hag-as will sa Ginoo. Buhat sa kaaway nga mao ang yawa, mao ay nagpaluyo ni ana. O gigamit lamang niya kita nga tao aron matuman ang iyang plano. Gamiton ta si yawa usahay. Mao na nga kita bitaw, di ba? Before sa adlaw Domingo, magbantay kita.
Kay usay, diya magsinamok ang yawa. Sabado pa lang gabi, samuko na ka. Aron di ka ganan, magsimba, inig kaugma. Samuk-samuko na ka sa yawa. Niya kung dili ka abtik, ha? Dili ka discerning enough. Example, magtiayon, away ang banag asawa. Mura lang yung mga lawa. Away sila, sabado sa gabi. Di ko magsimba ugma, ikaw ra. Kaya di ko ganahan, makita na imong dagway. Na, ikaw pod nga giaway. Yawa gini akong asawa gid, oy. O yawa gini akong bana, oy. Pero ang tinuod bitaw, dili na sila maong imong kaaway. Ang yawa maoy nagsamok sa inyo. Aron nga dili mo makasimba pagkaugma. Usahay dili lang Sabado sa gabi kanang adlong Domingo na gid mismo. Ha? Kanang pagsugod anang alas 5 sa buntag, padulong anang alas 7 sa buntag, samuk-samuko ng uban si yawa. Ha? Magkalit lang pabadlong ang mga anak, matingan lang ka nga padlongon magini mo mga anak. To, mao ginay sulti sa among mami sa una. Kamu ha? Adlong Domingo na pod, agpagamit na sad mo si yawa. Kay mahilig magimi magpabadlong pod sa iya sa una. Basta adlong Domingo. Pag lipstick, kamu ha? Pagamit mo si yawa, naabot ng lipstick ko dire. Og siyong pamalandong anak niya to, siyong gunahon nga nung tawag migyawa sa among mama pero lately na realize nako nga naatoy kamatuoran ang yang gisulti. Okay? Kami ang wa kabantay nga gigamit di ay mi sa yawa nga pauliton ang among mama aron nga ma-distract siya sa iyang pagpangalagad. No? Mga ministers, ha? Wa mo ka-experience na mo ana kanang kalit na mong samok-samokon, magbarino lang kalit inyong ulo, no? Mawad-an ka gana bisag kamo, no, nga manimba. Di ba? Magkalit lang pabadlong ang imong anak or ang imong bana may magpabadlong, ang imong asawa magpabadlong, no? Or naalay kalit mo abot nga problema, no? Di ba? Dagan kay mga distraction. Sahay kanang ako gani kanang nakailis na ana adto na mo gawas na sa balay. Paggawas sa balay, ahya pagbation nga mag-CR, labong kag pagkaligo gina wangi ka CR. Di ba? Balik na sad. Di sa puton sa ka nga nakailis na ko tanong karon pa magigwan. Oh, magbantay ta. Di ba? Magbantay ta kay gidula-dulaan ang atong emosyon. Ha? Mabitaw kas Ingo, maro kayawa ka. Ako maruan te ka. Itumari ko pag loperamide, lagi. Wa ka CR oy. Lagi. Smooth kayo. Di ba? Maro kay ka. Di ba? Bisan gani usahay diri sa atong pagsimba, magsinamok ang yawa. Matingalan ka na imong anak nimo say dagan-dagan di pabadlong na ikaw nga ginikanan nga nag-alagad sa Ginoo nga hallelujah pagkan mo yawa ka anak ka pagunong diya nagsamok-samok ka sa kuan pagsimba di ba dagan kay mga distraction aron lang nga dili ta makatuman sa atong purpose labi na sa adlaw nga Domingo sa giingon pa ni Father Asol sa iyang mga milabay nga humili ang yawa tungod sa iyang dako nga kasuko ug pagdumot sa Ginoo kay dili man niya mahimo nga mobalos direkta sa Ginoo mao nga kita nga binuhat sa Ginoo ang iyang gipahimungtan. Di man nakabalos diretso ang yawa sa Ginoo kay wala man na say gahom. Mobalos sa Ginoo mao nga kita nga binuhat sa Ginoo diri siya kita yang gipahimungtan sa iyang kasuko. Okay? Og tungod niini mao kini ang iyang pamaagi sa pagpanimalos sa Ginoo. Kay di man siya kabalos directly sa Ginoo, so diri siya moagi nato. No? Pauliton ta niya, no? Muhimo ang yawa og pamaagi nga ma-discourage ta sa pagsimba. Ma-discourage ta sa Ginoo. No? Muundang tagpagpangalagad sa Ginoo.
Kaya nga naman, di man niya kaya nga paundangon ang Ginoo sa iyang pagkaginoo. Kaya man siya gahom niya na. Mao nga diri sa ato. Okay? Nagamit kita usahay sa yawa tungod kay gusto niya nga palaguton ang Ginoo. Gusto sa yawa nga maglagot gid ang Ginoo. Gusto niya nga ang Ginoo masuko. Apan nasayod kita nga ang Ginoo sa giingon diya sa Salmo 145 bersikulo 8, mahigugmaon og maluluyon, dili daling masuko og puno sa gugmang walay paglubad. Amen. Bisag unsaog paningkamot sa yawa, pero ang Ginoo nga maluluyon og mahigugmaon kaayo, puno sa gugma og dili dali masuko, wa gyud mo dulot ang iyang plano. No? Mauna nga magsamot gid maglagot ang yawa. Kay bisag unsaon na niyag paningkamot, di gyud gihapon aglagot ang Ginoo. Okay? Mabitaw nga usahay sa atong kinabuhi bitaw. One way to conquer the devil is muhimo ta og maayo og dili nato baslan ang dautan og dautan. Amen. Pero usahay kay na-trigger man ta, natandog man ang atong garbo mo nang mobalos ta. Balusan nato og dautan pod, di ba? Kanang mga silingan nimo nga sigig panaway sa imo kay Kristohanon kana. Unsay tintalon makasyawa. Sige. Ayog palupig yun, kasuko pod balik kay gisaway gud kanila kung ikaw di ka magbantay, wa gid ka kakuan, wa gid nimo na matnguni nga gidula-dulaan na kasyawa, katawa ang yawa. Pil dinalaan. No? Balusan man nimo, matintal manggig ka mo balos gid, magpuspo sa Facebook. Ala, perting katawa sa yawa. Oy, 1-0. Ingon ng yawa, 1-0. 1 ako, 0 sa Ginoo. Kay ang iyang mga binuhat nga tao, dali ra kay palaguton. Diri ko sa ila. Diba? Mga ginikanan, usahay no, pag adlong Domingo, maglagot ta sa maglagot mo sa inyong mga anak, no? Kay dugay kay mo matan kaayo adlong Domingo balik-balik dugay na ni nga problema. Pugni na inyong kasuko. Timan dili ang inyong anak ang inyong kaaway, ang yawa. Mo na nga ang inyong anak may pukawa, ang yawa may pukawa ba? Uy, mata na yawa. Mata na ba? Kay magsimbang akong anak. Kinahanglan nga makabalot ta. Dapat natay gitawag nga self-control. Pagpugong sa kaugalingon. Naay mga panahon nga dili taangay nga masuko, no? Kung naay mahitabo nga dili maayo sa atong kinabuhi. Naay mga away nga dili nimo angayan tumpangan nga pwede ra nimo ipalabay. Pero ikaw kay dili gid kay palaban gid ko nga tao adla sukol. Mao na pero nagkagubot imong kinabuhi. No? Mga banag asawa, no? May mga panahon nga kinahanglan lang kang muhilom, maundang ng away. Digid pader kay grabe gid baba gyud lupigan pang mga missile dito sa Russia pader. Digid bisan naghilom na ko pader, sige lagi pog yaw-yaw. Mga ginikanan ingana biyang bation sa mga anak. Bisag wa na humana, hala sige lagi pog yaw-yaw. Nang anak sige pugong-pugo nga di makatubag sa ginikanan. Di magin mo undang ang ginikanan. Mo to nakatubag ang inaw ng anak. Ang ending unsa man nag-away, nakasala pa. Kaya nagtubag-tubag, nagsupak-supak sa ginikanan. Mao na nga gikinahanglan pag-ayo ang pagpugong sa kaugalingon. Amen? Kinahanglan na siya. Unsaon na to pagkahibalo nga gigamit na kita sa yawa
Kani, unsaon na to pagkahibalo? Father, kada bang mutubo na nga akong sungay, Father? Kana manggawas na akong tango, ana, mantag-as na akong kuko, mao ba na siya, Father? Di ba? Kay kaniadto kung pangutanon ang tao nga unsaon nimo pag-describe sa yawa, di ba? Sayang atong pag-describe sa yawa kanang color puwa, taas og sungay, naiikog, kanang taas og tango. Pero usahay bitaw, aw di gid usahay. Ni bag-o na ron, ni evolve na. Ang itsura sa yawa karon, pwede na kanang itsura sa imong tapad karon. Lagi. Father, luwas ming walay tapad. Lagi. Ngano man? Kaysa giingon ako ganina, kada usa kanato kung dili ta magbantay gamiton ta siyawa. Mawita nga katong joke lagi nga pakita ko ng yawa ba sa usa ka lalaki. Pakita ang yawa, wa gid mahadlok ang laki. Sa iyang katulog pakita gyud ang yawa, wa gid sa bali-bali. Sunod gayon nagpakita gyud ang yawa, wa gid mahadlok. Hangtod gikapoy ang yawa. Ingon siya nga, nganong di man gid ka mahadlok nako? Unsay giingon sa laki? Nganong mahadlok man ko nimo nga permi man ako kadulog ang imo igsuon? Ayan ang asawa iyang pasabot. Nganong mahadlok man ko nimo nga permi man ako kadulog imo igsuon? Naanad nako. Diba? So mao na nga wa ko ningon nga pagbantay mo sa inyong kadulog ha. Kung pasabot again, kitang tanan, pwede ta may mong biktima, pwede tang himong ayawan. No? Ayawan sa yawa. Kung saan na ito pagkaibalo, nga gigamit ta sa yawa, may baluan na to ni kay ang atong kinabuhi, puro na lang negatibo. Ang atong kinabuhi, puro na lang negatibo. Negatibo, imong panlantaw sa Ginoo, negatibo ka sa mga Kristohanon, negatibo ka sa imong pamilya, negatibo ka sa imong kaugalingon, o negatibo usab ikaw sa imong isig katawo. Okay? Timana na to, nga ang tanan nga mga negatibo nga butang og pagbati, dili na iya sa Dios. Timanin niyo na, ang tanan nga negatibo nga butang og pagbati, dili na iya sa Ginoo. Kung ang imong kinabuhi gani karon puro ganing na negatibo, pati ang imong utang negatibo na pod, no? Pagbantay na, ayaw nagkatingala nga, will pa ba ni Lord? Dili na will sa Ginoo, di na kabubuton sa Ginoo. Gigamit na ka sa yawa. Negatibo imong panlantaw sa Ginoo, manang madiscourage sa dayon ka. Nabaday Ginoo, habada bot kato nagampo ko ato may adlaw, wa man oray mo tubag. Inyo na ng inyong Ginoo Diba? Negatibo na ka sa mga Kristohanon. Manang kusog ning ka manaway rin na ng mga Kristohanon dayon. Jesus, simba-simba, murag na usab ang kinabuhi. Diba? So, simba-simba, murabag yun, mangadtog langit. Wa ka kabalo, basi mangadto na miyon niya, ikaw rin mabilin. Diba? Kusog na rin tamanaway. Makita ganitag mga tao nga naningkamot sa ilang mga Kristohanon. Jesus, ilaragig ko, isa ra kabuhan may dugay ana. Buutan pa na karon. Pag kuman sa isa kabuhan, balik na sa karaan nga kinabuhi o kinaiya. Diba? Kanabang bitter kay ta ba sa ilaha? Negatibo ta sa atong pamilya. Sus, kini nga pamilya, di na gid nimo asinso. Kani akong mga anak, mga bugok na gid ni, asa bagi kanina nga liwat. Di ba? Kini akong mga anak nga mga babae, ay sus! Di na ko magdahom nga, di na mga boros, di pa na ko mag-eskwela. Sus! Ing anak na gani imong pangunahuna sa imong pamilya, gigamit na kasyawa. Negatibo ka sa imong kaugalingon. Labi na ning mga tao nga, kaning mga tao nga na-depress, no? Kaning mga tao nga mahilig maglain-lain gyud, dili makighalubilo, kanang ilarang kaugalingon ang ilahang lipayon. Pagbantay mo kay diha mosulod ang yawa.
Daghan na kayo mi og mga na-encounter sa ministry, sa exorcism, kung asa nga ang mga pasyente, nahimong biktima sa yawa tungod sa depression, tungod sa kanang pag-iya-iya, kanang pagkahilumon. Sus, bantay mo mga hilumon. Sus, kanang mahili maglain-lain bitaw sa ilang kaugalingon, kanang diigin magpakitag tao, murag allergic og tao ba? Pagbantay mo. Kay mo na gusto sa yawa nga dili ka matampo sa mga tao nga makaayo nimo. Gusto ni sa yawa nga ilain ka niya, ibutang ka niya dire. Aron nga ikaw ra isa, way mo tabang nimo. Ba, kabantay mo kanang magmasulubon gani mo. Unya kanang kamura usa sa inyong kwarto. Unya sige mo pamalandong anang butang nga inyong gikasuban ninyo. Diyo, manulod ang mga negatibo nga mga butang. Magpakamatay na lang ka ako da. No? Muambag na lang ako tulay sa gahob, no? Ana, magpabangga na lang ako sa bus. Unsa ba? No? Maglaslas na lang ko. No? Magbantay ta. Igigamit na kasiyawa na. Og negatibo ka sa imong isig ka tao. No? Saan man pa negatibo nimo sa imong isig ka tao. Ni asinso ang imong silingan, di ka malipayon sa iyong pag-asinso. Jesus! Bag-o grip, sa inutang ra kay. Pagka masinahon, bagid kaayo. Labi na ka ng pagkamasinahon, sus, gigamit kasiyawa. Jesus! Pataas-taas, kural, bisag giutang ra na ito ilan ni Bakos, gilon ra ng ATM, oy. Ay, sus, bagong motor, bagong sakyanan. Inutang na nagyapon na. Negatibo kita sa pag-asinso sa uban. Negatibo ta sa kadaugan sa uban. Diba, mga estudyante? No? Uy, Jesus, daghan lang na siya medal karon pero kabalog ko tinuod nga binuhatan anak kusog kina mangupya. Pagbantay mo mga estudyante, mga masinahon. No? Sus, nganong di man ako ang nakadawat og medal award nga kana may noon nga mo man kusog mangupyan ako na may noon award siya na inoon na agoy. Pagbantay mga masinahon kay mauni ang inyong kalaglagan, no? Ang maayo nga naa sa uban, no? Mauni kalaglagan sa mga masinahon. Ug ang yawa murag nagtanaw og salida kang kinsa nga salida imong salida batok sa imong silingan. Kaon pag popcorn ang yawa, oy. Nindot yung salida karon, grabe na. Kay iyan ang giadtuan dito, iyan ang gikompronta nga inutang ra kuno na iyang TV. Jesus. Pero ang problema kay di man gud ta mutuo ani mga butanga. Kay abi man nato og kanang magic ra, di ba? Abi man nato og kanang storytelling lang ni. Ha? Kung maka-encounter lang mo, no? Labi na kung makalakip mo sa ministry, sa exorcism, diha ninyo makita nga ang tanan nga gihisgot sa Biblia against sa yawa tinuod gyud kayo. Nga ang tanan nato nga gitudlo diri sa simbahan nagikan sa pulong sa Ginoo tinuod gyud kaayo. Og di giga kaingon nga magic ra na huna-huna ra na ni Father aron nga naikawali karon nga Domingo. Kay ba mo paghimo nako na ni akong wali marok ang yawa. Iatake ko niya. Tingala ko, sakit og kalit akong ulo. Na ako, dili ko kalagsaon, nagkay ko sakit ang ulo, kay hinginom makikog tubig. Tingala ko, pagsugod pa lang na ako. Pag human akong ampo, pagsugod, atak, kalit og sakit akong ulo, grabe kayo. Unya, kabantay naman ko, nga, dili, gid ni normal ni. Matong kuha ni kong holy water sa akong bag. Ampo ko pag-usab, akong gi-sprinkle og holy water sa akong palibot, ayha nawala ang sakit sa akong ulo.
og nakahuman ko pagtuo niini. Ano man, ang yawa dili nagganahan isgutan. No? Ang yawa shy type. Manggiulawon ang yawa, gusto na niya nga mo tago-tago lang. Ha? Timan ang yawa dili nagganahan nga makabalo mo nga naa siya sa inyong kinabuhi. Dili man namingon ang yawa nga dili na mingon ang yawa, ha? Dili na mayan ang yawa. No? Ganahan na siya magtago-tago ra sa inyo. Patuuhon mo niya nga wala siya. Patuuhon mo niya nga okay ra ang tanan. Ha? Matod pa ni Venerable Bishop Fulton Sheen, ingon siya nga ang dako kuno nga bakak sa yawa karon nga panahon mao nga ang pagpatuo natong tanan nga wala siya niini nga kalibutan. Muna yung dako nga bakak. Kay ngano man, pag kita ganing tanan, mutuo na ta nga wala yawa, wala may yawa. Uy, kuan ra man na sa Bible ra man na, uy kaniadto na may mga tawo nga ingana. Dadi yawa di ay. Adi ko mutuo na lisuan ra man sa sayang utok. Pag mutuo na ganit tang tanan nga wala yawa, daog ang yawa ngano man. Kay mao na yang tumong. Gusto niya nga himuon nga ang ebanghelyo, gusto niya himuon nga bakakon. Gusto niya himuon nga si Jesus bakakon. Na kung magbasa biata sa atong ebanghelyo, Matthew, Mark, Luke, John, naagid sa 4 ka libro sa ebanghelyo, makita biagid nato nga si Jesus mismo naghingilin sa yawa. Unya ang pangutana, kinsa may bakakon nilang duha? Si Jesus o ang yawa? Kinsa man? Ang yawa lagi. Una mga bakakon pagbantay pod mo pod. No? Bantay kita. Timan-i kini og isilsil ni sa imong hunahuna og kasing-kasing. Ayaw hunahunaa nga mas mat-an og mas bright pa ka sa yawa. Ha? O sayang atong hunahuna, uy, dugay na ako nga Kristohanon. I have the Word of God. Mas bright pa ko nimo, yawa ka. Asa man ka? Atubangon ti ka. Goy, do not challenge the devil. Ayaw hunahunaa nga mas bright pa ka. Ngano man, kay ang yawa, 2,000 na ang edad. Ikaw, pila pa may edad nimo? Wa mamanggani ka nag-10% sa iyang edad. Ayaw hunahunaa nga mas bright pa ka sa iya. Kay, ngano man, kay ang yawa, originally, binuhat biya na sa Ginoo nga usa ka anghel. Ha? Mo ba na origin sa yawa? So, pa na sa nemong yawa, anghel biya na. Siya ba si Lucifer? No? The great seraphim. Okay? O, ang usa ka abilidad sa mga anghel, mao nga, aduna sila gitawag nga supernatural intelligence. Ang usa ka karakteristik sa mga anghel, nga gihimo sila sa Ginoo o gihatagan sila sa Ginoo og kanang kahibalo nga dili nimo masukod niini nga kalibutan, supernatural nga intelligence. Og sa tinuod lang, mas labaw pa manggani ang mga anghel kaysa kanato nga mga tao. Mas labaw pa ang mga anghel. Kay una guna sila gibuhat sa Ginoo. Okay? Kay ang tao mao ang pinakaubos nga binuhat sa Ginoo. Man is the lowliest creature that God made. Okay? Ang tao mao ang pinakaubos nga binuhat sa Ginoo. Kumbaga, naay original, kita class D ra ta. Labaw pa sa imitation. No? Ing-anar ang atong quality. Pero, sa tao gihatag sa Ginoo ang katungod sa pagmando sa tanang binuhat. Pero, tanawa, kita tuod ang pinakaubos nga binuhat sa Ginoo. Pero, maayo kay ang Ginoo kay sa ato nga tao gihatag ang katungod nga magmando sa tanan niyang binuhat nga mas labaw pa sa ato. Lakip niini sa mga anghel. No? Sa tinuod lang,
pwede man na nato suguon ang mga anghel. Ay lang nagsuguag palaba sa imong mga labunon. Hindi ka namang laba. No? May guardian angel, ana, please wash my clothes, ana, lugar ka. Guardian angel, paliho, hugasi sa mga plato, kay gilaruyan ko karon. Dili. Di ba? Og labaw sa tanan, gihatagan sa Ginoo ang tao og gahom sa paghingilin sa yawa. Di ba? Ubos na ta. Di ba niya? Ubos na ta. Pero gitagaan tag gahom sa Ginoo nga makamando nila labi na ang paghingilin sa yawa. Di ba? Luke chapter 10 verse 19. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome the power of the enemy. Gitagaan tag otoridad. Mao nga kung ang atong kaugalingon nga pamilya, higala, kauban sa simbahan ug uban pa gamiton sila sa buhat sa yawa, dili dayon ta moingon nga tungod ni sa ilang kagustuhan. Bantay kita. Ha? Mga bana, pag nasuko na ganin na inyong asawa, ayaw gid din pag-ingon dayon nga nagyawaan na sad Ano ba? Nagpagamit na sad sa yawa, no? Or mayon ka nga, kalami bagi ka niiuli gyud dito sa iyang ginikanan kay nasayop gid ko pag minyo kanong akong gipangayas Ginoo buotan gitagaan man kog dragon hinoon. Di ba? Di ta mo ingon nga nagpagamit gid sila sa yawa kay gusto gid nila magpagamit sa yawa. Timan biktima gyapon sila. Kita mga biktima gyapon ta. Hinumdumi nga luyo sa tanang daotan ang yawa nagpaluyo ni ana. Og tinuod man nga adunay mga daotang buhat, kung asa ang kaugalingon nga kabubuton sa tao, iyang gihatag ngadto sa daotan. Although tinuod nga naay mga panahon nga ang tao mismo muhatag sa iyang kaugalingon nga kabubuton ngadto sa yawa kay aron magpagamit gyud. Di ba? Unsa example ni ini? Kanang mga tao nga kanang magpabarang ba? Ngita dag mamamarang, ako nang ipabarang kay suko gid ko dani kay yang giilog ang akong forever. Palihog og barang ani ha. Mobayad ko bisag pila imong pangayoon basta kay siguro nga mabarang gid siya nga di na gid siya makabakod hangtod sa iyang kinabuhi. Mao nay example nga gihatag nila ang ilang kaugalingon nga kabubuton aron paghimo og daotan. Sabtan ninyo? Mao na siya. Okay? Apan pwede kini nga mabawi kung atong batukan ang yawa nga nagpaluyo niini. Pero bisan gani kanang kabubuton nga gihatag na didto sa panerbisyo sa yawa, pwede pa kaayo nato nang bawion kung atong suklan ang yawa. Amen. Matod pa ni San Pablo diya sa Efeso 6 kapitulo 6 bersikulo 12. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom, tiya sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Mga igsoon, ang atong kaaway, dili makita. Ha? Dili nato siya makita. Espiritu kini nga walay lawas o unod. Di ba niya? Espiritu ang atong kontra. Mao nga kinahanglan nato kining pakigbatukan pinaagi usab sa espirituhanon nga pamaagi. The only way to defeat Satan and all his works is through our spiritual weapons. Okay? Unsa man kini nga mga hinagiban? Balik ta ni San Pablo, mingon siya diya sa Efeso 6, bersikulo 11, 13 ngadto sa 18. Ningon siya, nagsulti siya sa mga hinagiban nga angay natong batunan. Unsa man nga mga hinagiban? Kamatuoran, pagkamatarong, righteousness, kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, pagtuo, faith, kaluwasan, salvation, ug pulong sa Dios, the Word of God. Okay? Kining mga butanga mao kini ang magsiguro sa atong kadaugan batok sa yawa
ug sa tanan niya nga pagpanlimbong. Okay? Kining kamatuoran, no? Mao na nga kinahanglan masayod kita sa kamatuoran. Maglakaw ta kanunay sa kamatuoran. Dili ta maglakaw sa dalan sa pagkabakakon. No? Dapat dapig ta kanunay sa kamatuoran. Unya pangutanan ako sa inyo. Kanang pro-divorce, kanang musugot nga naay divorce sa Pilipinas, batok na dapig din sa kamatuoran. Ha? Bisag dili mo musulti, pero kabalo ko nga naa ninyo dire ang mutugot nga adunay divorce sa atong nasod. Pangutanon ta mo, dapig ba na sa kamatuoran sa Ginoo? Kung asa ang kamatuoran sa Ginoo nag-ingon nga kung unsa ang gihiusa sa Ginoo, walay tao nga mubulag niini. Nang hilom lagi mo. Pagkamatarong, righteousness. Naglakaw ba ta diya sa pagkamatarong? No? Dili ingon nga perpekto ang atong kinabuhi, pero pagkamatarong subay sa kabubuton o sa mga prinsipyo sa Ginoo, mao ba na ang atong paglakaw sa atong kinabuhi? Kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita. Kanunay tang gipahimangnuan sa atong obispo nga manlakaw kita og isangyaw nato ang maayong balita. Take note, kadasig, dapat dasig ta. Kamusangyaw, mo share sa Ginoo ngadto sa uban. Pagtuo, faith. Naba mo'y pagtuo. Ha? Kaluwasan. Nakabaton na ba mo sa kaluwasan sa Ginoo? Og labaw sa tanan, pulong sa Dios nga mao kunoy himuon nga espada. Okay? Sa ministry sa exorcism, kung ang usa ka tawo andam na siya nga mo salikway or mo renounce sa iyang mga patuo-tuo, sa mga kulto nga iyang nahimo, sa uban nga gihimo sa iya nga dili iya sa Dios, mo renounce man na siya. No? So moingon siya, I renounce every occult, etc., etc. Paghuman, ang pari na ay prayer ni ana. Moingon ang pari nga in the name of Jesus and by the sword of the Spirit of His Word, I sever akong putlon all soul ties, all unholy ties, all curses. No? Mga igsoon, kung nasayod lang mo kung unsa kagamhanan ang pulong sa Ginoo, sigurado gid ko pag uli ninyo karon, mamakli mo sa inyong Biblia. Amen. Pero wala man ta nasayod kay atong gitan-aw ang Biblia nga kalas-kalas ra sa atong panahon. Atong gitan-aw nga decoration ra sa atong balay para kunuhay dili ta masudlan sa yawa. Pero kana palang daan yung pangunahuna nga di ka naganagbasa sa Biblia, yawa na nadaan. Ano ba? Kita mo yawa nagbasa sa Biblia? Pakita ko. Wala, di ba? Kita mo yawa nagsimba? Wala pod. Kamug tan-aw sad mo sa inyong tapad pud da. Wa gyud. Ha? Pulong sa Dios. Kung ato kining batunan nga mga hinagiban, makasiguro gid ta nga dali nato mailhan ang yawa. Ug ang tanan niyang mga buhat nga puno sa bakak. Ang katong gi-mention ganina katong kamatuoran, pagkamatarong, kadasig sa pagsangyaw, pagtuo, kaluwasan, pulong sa Dios. Kung naana nato nga mga hinagiban, dali ra kayo ta makamatikod nga ang yawa namuhat sa atong kinabuhi. Kung ikaw sa kaginikanan og naa ka niini nga mga hinagiban, kita nimo imong anak nga nagpabadlok, dili nimo badlongon ang imong anak. Ha? Ang una nimong buhaton sa ngalan ni Hesus, pahawa mga yawa nga nagsinamok sa kinabuhi sa akong mga anak. Di man ta kay ngana kay ngano man labaw man pud ta kitay balika sa atong mga anak. Di ba? Tinuod dili. Malikas din ta dayon. Yawa gid ka nga anak ba may
kipatay tay ka sa una sa naapa ka sa akong tiyan. Ba? Napoy mga anak pod nga himalikas pod kayo. Nangaunsa naman mo Asa naman ang inyong Kristohanon nga mga pagtulunan? Lakip din nagitudlo diya sa inyo nga mamalikas? Usay gihimo na tong patsoy-choy ba? Choy kay katanawon kana malikas ka. Yawa. Kanus ka na himong choy ni ana ha? Nasayod ba ka nga sa sige nimo pagpamalikas, ang yawa po nagkaduol sa imong kinabuhi? Ha? Sinati gyud po na muna ni Father Asol. Nami mga kaso nga maposes ang usa ka tawo. Unsay rason? Nakadungog lag balikas. Ano man? Kay imong gitawag ang yawa nga magpaduol sa imo. Ba? Usahay sa atong kaugalingon nga balay, kusog kita magyaw-yaw, mamalikas pod. Litsi ni nga balay. Wa gani nahot ni nga balay. Ang akong mga anak, mga tapulan kaayo. Ano nagdala man mog tunglo sa inyong kaugalingon nga pamuyo? Nasabtan ninyo? Anong nagdala? Nganong kita man mismo ang nag-escort sa yawa? O yawa, Mr. Yawa, diri ka lingkod sa among balay, diri ka higda ha, diri ka matulog. Kinaa kay kaugaling yung kwarto diri. Ayaw kaulaw ba sa among balay, Mr. Yawa ha? Kay welcome kay ka diri. Kay ako sige kog pamalikas, Mr. Yawa. Every time masugo ko, ang akong mga anak sige na kog balikason. Ba? Ing anak kasensitibo ang dalunggan sa yawa. Pero di man ta-aware. Mao nang usahay tanaway inong kinabuhi. Susiha ang inyong kinabuhi. Nganong nagkagubot, nagkalit-silit sina ang inyong kinabuhi. Kay usahay, kita mismo ang nagdala sa kaaway sa atong balay. Sa kinabuhi sa atong mga anak. Sa kinabuhi sa atong bana, sa kinabuhi sa atong asawa. Mga magtiayon, ayaw mo pagdala og yawa sa inyong kaminyoon. Ha? Yun sa inyong pagdala. Daladalam ka na imong kabit nimo. Dugang-dugang lang na sa mga sala nga pasayloon sa Ginoo. Sa katapusan, akong ipahinumdom kanatong tanan ang mga pulong nga gisulti ni San Pedro. Diya sa unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Muna ingon ni San Pedro, usa sa tinun-an ni Kristo, ningon siya, pag maigmat o pag mabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nangulob, nangita og tukbonon. The devil is prowling around you like a roaring lion, waiting to devour someone. Naghulat ra ang yawa nga masipyat ta mga igsoon. Ha? Gamay lang nga sipyat nato, no? Magbantay ta. Kay pagdili ganit ta dayon makabawi ni ana nga sipyat, ang yawa maoy motukob nato. Kung makasala ganit ta, paminaw ha? Kung makasala ganit ta, ayaw paglangay sa pagkumpisal o paghinulsol ana nga sala. Kay pag imo ganit ng padugayon, ang yawa maoy mokaon nimo. No? Nasayod ba mo nga ang usa sa pinakalisod nga sala nga buntugon sa tao mao ang sin of the flesh, kining sala sa unod. Lawas nun ba kaibog? Og usa sa classification ni kaning pornography. May pagtanaw porno ba? Lisod kinabuntugon sa tao. Wala ko ningon nga dili na mabuntog, pero lisod kaayo, grabe ang struggle. Nganuman, kay bisan pa og ilumos nimo na sa holy water ang imong cellphone, ang imong laptop, na bisan pag iloblob pa nimo na imong mata sa holy water. Pero tungod kay sa katong una nga higayon,
nga na-introduce ka sa pornography, wala dayon kami dagan palayo, kundili giduot-duot na Ginoo ni imong matang ituuta kaya ni na didto nitukob ang yawa sa imo, mauna nga maglisod kag buhi. Maglisod kag gawas sa maong sala. Pero naay kasiguruhan nga gihatag si Santiago kanatong tanan. Santiago Kapitulo 4, versikulo 7. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ang yawa og mudagan siya. Amen? Sukli ang yawa. Pero aron nga makasukol ta sa yawa, kinahanglan daw nga magmasinugtanon ta sa Ginoo. Dili ta magsupak-supak sa Ginoo. Kung unsay giingon sa Ginoo nga maayo, mao na tong sundon. Kung unsay giingon sa Ginoo nga dili maayo, mao na ang dili natong sundon. Ayaw og hagita ang Ginoo. Ayaw og testingi ang Ginoo. Kay basin dili Ginoo ang enkwentro nimo, ang yawa mismo. Nasabtan natong tanan. Mauna nga importante kay mga igsoon, no, nga atong hibaluan nga ang yawa kanunay naa naglibot-libot nato, mao na kinahanglan ato siyang suklan. Amen. Palihog manindog.